Gagmay na nila. Gagmay na. 180? Dos na eh. Dos. Ay, mo ambit rami. Ambit rami. Ay, mo, mamuhal mo presyo rin. Mo ambit mo, no? Yaya kay ninyo. No? Kaasa ang planita mo. Okay, pakita ninyo. Okay, oh. Mamuhal mo presyo rin. Mo ambit mo. Yaya ko ninyo, Lord. No? Yaya kayo, no? Ugay siya? Oo, lima. Mahal kayong isda diri namo. Tag 180. Lantugi naman natin. Bilig sudanon pre, dog na ah. Sa'yo yung San? Wala, kay ilog na sila. Si Credo naman ko dagway murag bikes ha? Kailog na sila sa isda guys. Kailog na sila sa isda. Ginoo ko. 180 amo kumprada dire. Gilogan pag yun. ang dosis, 14 lahi na. Ay, wala na. Wala man ka nanawag na ko doon. Nanawag gani ko. Wala man ko din tawag day. Gitapukan manggudayan pag abot. Pinagkuan sila sa kuan. Ayaw, binawahi kay wala isang mobile. Nagbayad ko ha. Lagi, sabot-sabot. Wala ng isda na tuan eh. Ayaw yung kawaye kay mawala na ugma. Pilay, ba't gini niya? Ano pala gini? Sales? Iti gapon gagmay kayo. Sige. Dagan nyo dong, inteng. Oh, wala dyo isda. Kaya nang gitapok man ang mga kuprador dire. Nang giilog man sila. Bisag mahal kayong presyo. Gaabot yun ang komprador. Tapok lagi ng mga komprador dire guys. Oh. Kasama ka, mundur kay kuang daw. Ulahe si Suprema. Ah.